Pwede mong utana? Dong. Dong, na ako'y 100 ba? Imong duwaton or ako ihatag sa nanginahanglan? Ihatag sa nangilangan. Ngano man? Kay kuan ka nang sila kay na ano. Mag-start man sa nagan. Mamatay sa sabog. Okay, salamat. Kasi nga ni mo? Alvin. Alvin, sa tana ma'am? Ma'am, na ako ihatag 100. Dawaton ni mo or ihatag na ko sa nanginahanglan? Kaya akong doblihon. Hatag sa nangilangan. Ihatag na lang ni mo. Sige, salamat mga kasi nga ni mo. Salamat ha. Nasunugan mo? Ha? Nasunugan mo? Kupa man din. Naog daw gid, wa mo'y nabilin. Imong mahog papa, okay ra. Tipit nga. Nakay kwarta diha. Ano mo kay kwarta? Ha? Wala man may kwarta. Unsa may nangasunog sa inyo ha? Unsa may nasunog sa inyo ha? Wala nabilin ba? Way nabilin. Nasunog inyong balay. Asa man yung balay dapit ana? So diha na kay sinina diha. So tagaan di ka kwarta ha. Tapang nako nimo, di man tamo. Dili ta mo matabangan pero may na lang ni pangkuan na lang ni siya ha. Nagamay dong ba? Hatag yung mama. Ha? Imo na kininto siya tag si mga papa ha. Unta nga makatabang na ha. Kaya unsay ikasulti ni Ubi sa gusto mo tabang diri sa kuan? Lawaan unsa ni? Ano nga? Mananga. Unsay ikasulti ni unsay ikasulti ni Ubi? Panawagan ba sa gusto mo tabang? Ma'am sir nga abangan ninyo ay nasunog ang balay. Amping mo dong ha. So mga idol, unta mga idol inyong matabangan diri sa Mananga Bridge dong no. No kay looy kay ang kahimtang diri sa kuan sa Mananga town na sunog ilang balay. Patbukas mo mama. Dong para palit nagpugas dong ha. Ingna yung mama nga nainihatag ni tapang nimo ha. So mga idol, pasensya kayo og dili na ako matabangan tanan kay kuan sa town mga idol na apiki sa town ko. So unta mga idol nga naay mo tabang nila. So dong amping dong